Pila na kabok relasyon? Upat pagkabuok. Upat kabok idungan nimo? Dili. Sa usaran nimo. Sa usara? Karon na ibagong relasyon. Naa. Muna ikalima. Pero wala po kagadahom nga kanang ikalima imo bulagan Japon o magbulag mo. Nay plano? Nakoy plano niya. Nga bulagan? Dili. Plano nga? Pakaslan. Kuha na ginoy mo nga kaning siyang bayhan na muna siya akong dalon sa simbahan pohon. Muna siya akong dalon simbahan pon. Naka-record man no pohon nga ambot lang ko mga bulag mo unsa. Pagampo na lang dili ha kay ningumbay ka nga imo dalo simbahan. Oo. Sige. Dalo nimo simbahan imong pakaslan. Ako siya dalo simbahan unya. Pakaslan ako siya ba. Nganong siya? Gikan sa akong kasing-kasing sa ako ang noon na siyang akong gipili kay deserve na ko sang higugmaon. Unsay naaday niya nga wala sa atong upat? Una sa tanan, ang naa niya is caring, sugmulambing, shout out dani mo be. Mabot ra ta dira. Sige padayon sa to siya nga mga traits niya. Unsa pa? Usog siya may gugma, dili daling mabalaw sa relasyon. Pero dili po daling mangisog. Dali man siya mangisog pag nakoy like nanang makachat nako like amiga, Oo. nagsilo siya. Mangisog din siya pero mangidig kong sorry niya. Pero magdali siya mosabot. Pag usa ka sorry nako, sabot din siya. Sorry bigin. At least nangay ka pasensya. Pero ngano mo naa makailain ka chatbot? Kabayan ra pud sa dula online casino inana. Unsa man day ka manager ka o casino? Gi-recommend ra pud ko ng dulaang. Timingan ra pud nga babae ang nangutana. Pero actually ex na siya nako pero Taysa, ex. Amo po di ay. Laliman ka ha, ex nag-chat. dili katong chatanay namong duha nga kuan. Ma-ex o dili no, natural po na sa babae nga mangisog siya. Minsan mo para niya. Be unta sabtol lang ko nimo ngun ani lang ko. Ay gilak. Unta nga magdugay ra gyapon atong relasyon bisan og always tang mag-away. Unta naa ra gyapon sa imong hunahuna nga magsig adjust. Ang importante mong sa relasyon kanang balo mo adjust ug mosabot. Ikaw kusog po kana. Mosabot man ko ug mo adjust pero ang nalang nako siluso lang gay ko. Utro ka, siluso. Nga naman, unsa may ibang buhat sa imong uyab? Nay panahon nga nagselos ka sa kalalaki? Best friend niya. Nga lalaki? Pero nanapoy uyab ang laki. Na silos lang ko kanang wala ko niya na priority ba. Sige sila chat ba. Kay nag-convert siya atong sa kalalaki ang best friend niya. Pero karon, Karon wala naman. pila na mo ka tuig bulan? Actually 2 months pa. 2 months pa muna. Sige na mag-away? Oo. How much more mo? Mas katuig na eh. Pero kaya pa. Kaya raman. Kay imo ra ba ang plano imong pakaslan? Ko ang good siyang pakaslan jud. Atong paabuto ng adlaw nga pakaslan nimo siya, imo imbitar ha. Pwede kayo.